nadadawit yung pangalan nyo sa Regine. Did you invested or you invested because you wanted to get something? Or ano ka ba talaga sa Regine? Hindi, ganito yan. Nung nag-umpisa yan, no? Kasi yung na-involve dyan yung dati kong staff. Si Rose Garcia. Si Rose Garcia. Pinatawag ko yan. Kinausap namin na ano ba ito? Kasi tigil mo yan. Matod ni Davao del Norte 1st District Congressman Pantaleon Alvarez, daghang mga bakak ang nanggawas tungod kay panahon man karon sa eleksyon. Tinuod ba nga nangayo siya og 800 million kang Senador Panfilo Lacson alang sa mga watchers? Mali yung 800 million, no, na humihingi kami, merong demand, no? Walang ganon. Walang ganon. Ayoko lang dagdugtungan na yung kwento. Lalong lalalim eh. Alam mo naman, pag lumalim yan, sinasakripisyo mo rin yung personal relationship mo. Kini ang kalmadong tubag ni Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez. Sa dihang akong gipangutana kung unsa ka tinuod nga nangayo siya og 800 million sa kampo ni Senador Ping Lacson aron ibayad sa mga poll watchers karong umaabot nga eleksyon. Matod sa kongresista, mas maayong dili niya usa-usahon og tubag ang mga isyu kabahin sa kwarta. Kay nasayod siya kung pila ang gikinahanglan alang sa poll watchers o gusto niyang magpabili ng ilang panaghigala bisan pa man kung nagbulag na sila sa ilang mga partido. Iyang gipasabot nga ang Partido Reforma usa ka political party ug didto nagpasilong si Senador Lacson tungod kay duna na sila'y political alliance. Nakigalyado si Alvarez sa grupo ni presidential candidate Leni Robredo. Apan wala din nagibitbit ang vice presidential candidate ni Robredo tungod kay duna siya personal nga rason. Si Tito Soto kasi matagal ko ng kaibigan. Madalas din dito si Tito Soto. At dagdag ko pa dyan, magkabrad kami sa Mason ni Tito Soto. Kung atong paminawon ang mga tubag ni Alvarez, atong mamatikdan nga importante kaniya ang panaghigala labaw pa sa isyu sa politika. Atong hinumduman, nahimong suod nga higala si Alvarez ug si Presidente Rodrigo Duterte. Tawag sa Presidente kang Alvarez, Bebot. Ang tawag ni Congressman Alvarez sa Presidente, Rudy. Mao kana ang ilang panaghigala. Apan, dunay nahitabo niadtong Hulyo 17, tuig 2018 didto sa Kongreso. Napulihan si Alvarez isip House Speaker ni tagig Congressman Alan Peter Cayetano. Ug sukad kaniadto, wala na sila'y komunikasyon. Sa akong one-on-one interview, akong gipangutana, Namimiss mo ba si President Duterte? Honestly, yes. Ano yung nawala? Alam mo, masakit eh. Dahil kaibigan ko talaga siya. Sabi ko nga kay Go. si Secretary Kitain. Sabi ko, sabi na lang na pag wala na siya sa pwesto, andito lang ako. lalum ang panaghigala ug panag-uban ni Presidente Duterte ug ni Congressman Alvarez. Og nang hinaut ang kongresista nga inig-uli sa presidente dinhi sa dakbayan sa Davao, human sa iyang termino, magkita sila isip higala ug dili mga politiko. Atong hinumduman, dili kinahanglan mawala ang panaghigala tungod lang sa away sa politika. Kayang eleksyon, usara ka adlaw. Apan, ang panaghigala, mulungtad og dugay, labi na kung dunay pagrespetuhay sa matag usa. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe!